pagbangon sa kabong tagon. Kamot ko iyang angkap, o Tuhan. Bungtado kapatagan, iyakong iyakan. Sa tumoy, iyakong obanan. Siya pa salamatan, dito's puloyan. Ang tutsawan ay katapusan. Labi niyang nasairan, ako o tangan. Kung wasya, wako'y himbawan. Tungol sa iyang guma na angkon ko na, nakita kong hiyatag niya. Bungtado kapatagan, iyakong iyahan. Sa tumoy, iyakong ubanan. Siya pa salamatan, nito's puloyan. Ang tutsawan ay katapusan. Ang akong nangahimo, nilibilerhon. Pulong ko ninong ganon. Si Jesus ang tinubdan sa kalipayan. Sa dala niya kong tibigan. Bungtulo kapatagan, iyakong iyahan. Sa tumoy, iyakong ubanan. Kung ubanan, siya pa salamatan, dito's puloyan. Ang tusawan ay katapusan. Let us pray. Our most gracious Heavenly Father, we would like to thank you for this opportunity to offer our prayers and thanks unto thee. This moment, we pray for our speaker that you may able to guide him and bless him and give him more power to preach, to spread the message that they, it might able to, for the brethren, for the viewers, that they might able to understand whatever messages he's able to render. We pray also, Lord, for the viewers that you may able to continue to bless them, to bestow them all the blessings that they might able to understand and live for the message that they listen. And we pray also that they might able to continue to give their support. Help us always to live according to thy will, and forgive us for our sins committed against thee. In the loving name of Jesus we pray. Amen. Mga pinanggana ko mga kaigsoonan, malipayon sa mga papakiguban kanimo ning laing yugto ning atong tulumanong tingog sa paglaom special edition. Sa ato mga kapamilya sa tibuok kalibutan nga diin kutob muabot kini nga ang broadcast via internet, YouTube o sa television ang Ginoo magapanalangin kanimo. Sa tanang nagpaminaw, sa tanang nagtanaw, kami nagaampo nga ang Dios magauban. Higalag mga pinangga ko mga kaigsoonan, lesson number 8 ato pagadugukan karon, cross cultural missions. Tabukon ang mga kultura alang sa mga buluhaton.
Higalag mga pinangga kung mga kaigsoon sa ipatampanayin sunahan, gusto ko itibalukan ninyo nga karong adlawang Sabado. Usa ka dakong Sabbath Fellowship, first time nga pagkahimuon dinhi sa Gipus, Sambuanga del Sur. Magkita-kita tanan yung tanan mga kaigsoonan, dinhi usbon ko sa Gipus Gym, Sambuanga del Sur. Ha? Alang sa usa ka special Sabbath Fellowship sa tanang kapamilya nato sa LCM. So, see you here, mga kapamilya. Usbon ko ang atong tema na kanayon, Cross-Cultural Missions. Ang ato ang teksto nga sa gululhon, nagkanayon din sa Mateo 12, versikulo 18, Behold, my servant whom I have chosen, my beloved in whom my soul is well pleased. I will put my spirit upon him and he will declare justice to the Gentiles. So, imo masabtan mga pinangga ko mga kaigsoonan, that Jesus Christ was ordained also to preach and declare justice to the Gentiles. It does not mean exclusive for the Jews and the Israelites. Atong masabtan mga pinangga ko mga kaigsoonan, nga unsa kadakong makadani ang pagkahibalo o pagkasayod nimo karon nga si Kristo di ay sa iyang early years of life, much of the time dito niya gispend sa Galilea, sa Nazareth, o kanang mga lugar ang mga higala, lugar ka na, labi na ang Galilea, lugar ka na nga dili sakop sa Israel. Usa ka na siya kahintil nga lugar. Usa ka na siya kasyudad mga kaigsoonan, nga gisakop sa Roman Empire sa Judea, mga higalag kaigsoonan. Very near to Nazareth. So, ang iyang time, more on in Galilee, Nazareth, and labinag yun sa iyang pagkabatang gamay, infant years, dito sa Egypt, mga kaigsoonan. So, atong mapamalandong karon din hi, mga kaigsoonan, nga ang kinabuhi ni Kristo, sa pagpadako pala niya daan, dito siya nagtubo sa mga hintil. Dito siya gipanganak sa Nazareth. Atong masabtan mga kaigsoonan, nga dito siya nagdako sa Nazareth, nga ang Nazareth very close to Galilee. Unya, sa Nazareth, dito muagi mga higala ang mga Roman units of soldiers, at the same time mga caravan businessmen paingon sa Galilea. So, ingon ana ang kahimtang mga pinangga kong kaigsoonan. So, atong tan-aon karon ang mga kinabuhi sa mga hintil nga nakabig diha kang Ginoong Hesus. Giunsa pagkabot ni Kristo mga kaigsoonan ang ilang mga kinabuhi ug ang ilang kalag. Magsugod ta sa Samaritan woman. Kabalo ka Samaria o sa kasintro capital city sa Northern Kingdom of Israel. Giisip kini mga kaigsuonan sa mga Hudiyo nga usa ka hulog nga mga lugar ug ang mga tao dinha ilang giisip equal sa mga hintil. Wa nay tarong para kanila ang mga taga Samaria, pulos mga dautan. Ang ilang paglikay sa mga hintil sama sa ilang paglikay sa mga taga Samaria. Sa panahon ni Kristo, mga kaigsoonan, tulo ba? Ka mga probinsya. Yes. Kaning Galilea, mga kaigsoonan, Samaria, ug ang Judea. Ang Samaria, Northern Kingdom. Ang Galilea, sa part sa probinsya sa Roman government, sa Roman side. Ang Judea, sa Jerusalem, mga kaigsoonan. So, imo makitaan ka rin nga ang Samaria in between sa Galilea o sa Judea nga lugar. Ang Samaritan, mga kaigsoonan, nag-worship sila sa Diyos sa Israel. Pero, bantay na ninyo, na-influence sila sa mga hintil, mga kaigsoonan. Nangaminyo sila ang hintil, nagsimba na sila Diyos-Diyos sa mga hintil. So, nahitabo, mga kaigsoonan, they become strangers to the Jews. Karon ug atong subayon mga kaigsoonan sa
Juan Kapitulo 4. Kamu doon yung mga balaang kasulatan. Sabay ko ninyo pagpakli sa inyohang Biblia sa Juan Kapitulo 4, ang pagpaki-encounter ni Jesus Christ sa Samaritan woman. Okay. Ato nakit-an mga kaigsunan. Unahan lugar. Supak sa mga Hudiyong balaod nga usa ka lalaki magking istorya og babae nga sila randuha. Gawas kon parente or pamilya. Ikaduha. Supak sa tradisyon sa mga Hudiyo nga sila ang muunag pakigharong sa mga hintel. Labi na gyud nga supak kung mangayo silag tubig gikan sa mga hintil. Kay gani ang mga Hudiyo, mga kaigsunan, kung mangaon na sila sa palingke o sa restaurant, unya dunay hintil nga naglakaw-lakaw o niyang anino na sulod dito sa ilang plato, ilan ang ilabay kay hugaw na. Then here comes Jesus. Nangayo og tubig sa babaeng Samaritanhon. Motong ningon ang maong babae nga, dili ko muhatag nimo. Kay nganong sa ako man ka mangayo nga Hudiyo man ka. Motong ingos Kristo nga, sige lang, mangayo ko nimo karon kay kaninga tubig, uhaon ka lang gihapon pero sa akong tubig, o kinsay magkainom ani, dili na siya pag-uhaon. In other words, iyang gianam-anam og paila ang iyang sarili ngadto sa maong babae. Kanang maingon ko ninyo mga kaigsoonan nga tradisyon sa mga Hudiyo ang pagpakigharong sa mga ang pagbawal pagpakigharong sa mga hintel, imong masabtan mga kaigsoonan nga Jesus was questioned, was about to be questioned sa versikulo Juan Kapitulo 4 mga kaigsoonan. Okay? Versikulo imo makit-an dinhi nga ang mga apostoles nahangangha sila nganong nagkikistorya si Kristo sa maong babay. Versikulo 27 mga kaigsoonan. Nakanay dinhi, just then his disciples returned and were surprised to find him talking with a woman. But no one asked, what do you want or why are you talking with her? Wala lang nangutana mga kaigsoonan. Kibalo ba mo? How many times si Kristo yang gina-condemn ang tradisyon? Nga supak sa balaang kasulatan. So imo masabtan sa Kristo dito siya sa katauhan sa Hudiyo. Imo mapansin nga nagtuman siya sa tradisyon nga iya sa mga Hudiyo. Pero sa gawas niya sa mga Hudiyo, makita nimo nga iyang gilapas sa mga kaigsoonan, ang balaod sa mga Hudiyo. O sa may inyong pasabot, double blade si Jesus Christ? No. Duhay naong ni Kristo? No. Gipili ni Kristo mga kaigsoonan ang mga tradisyon nga dili mo supak sa Biblia iyang gituman. Pero kung ang tradisyon or balaod or palisi nga mo supak sa Biblia, iyang gilapas mga kaigsoonan. Sama anang pagdili pagpakigharong og babae. Dili pagpakigharong og hintel. Kung babag lang ka na nga balaod, alang sa pagdaog o hamiling kalag, nganong tumanon man na? Nasabtan ni Kristo mga kaigsoonan nga ang maong balaod sa mga Hudiyo nga bawal maging istorya ang mga hintel, labi na gyud og babae, labi na labaw ng bawal kung mga yung tubig. Kana nga balaod mga kaigsoonan, supak sa kaluwasan sa hamiling kalag nga usa ka babaeng Samaritanon, busa gilapas ni Kristo, gibuak ni Kristo kana nga balaod mga kaigsoonan. Gipasabot lang ni Kristo nga any policy nga moabot karong panahona, any tradisyon nga moabot karong panahona nga supak sa balaang kasulatan. Tradisyon nga supak sa kaluwasan aron madaog ang hamiling kalag ngadto sa tiilan ni Kristo. Kana nga palisi, dili tumanon mga kaigsoonan. Karon dito na si Kristo, nag-istorya na sila. Iyang gidivert ang attention sa babae, paingon sa usa ka Mesiyas mga kaigsoonan. I have the living water and I am the living water. Para makasabot ang maong babae nga kinahanglan siya sa living water, iyang giingnan, dad-a dinhi ang imuhang bana. Ingon ang maong babae, wala ko'y bana. Siya'y tama ka. Kay unom lang sila kabuk o pito kabuok.
nakurat ang babae o kabaluka kailakang kinsa ko. So, imo makitaan mga kaigsoonan ang punto dinhi nga gipaila ni Kristo ang pagkamisiyas o ang gipabati niya sa babae ang pagpanginahanglan sa misiyas nga mao ang kaluwasan sa maong babae. Mga pinangga ko mga kaigsoonan, how long will you stay in your comfort zone and does not stretch your arms to get involved in the ministries? Ang uban ka na to, nagtago lang yun, mga kaigsoonan, sa atong comfort zone ug asa atong manindot nga lugar, dito ra gyud ta perme. Wa gyud ta mo gawas, mo take og risk para lang yun maluwas ang mga hamiling kalag nga naa sa palibot, mga kaigsoonan. Pag naagani balaod nga bitso murag mo apiki sa tuang pagluwas og hamiling kalag, mulaylo na yun ta. We will not take risk. Si Kristo ni take og risk, mga kaigsoonan. Wala niya gipanumbaling kung unsay penalty o unsay sanction nga ipadangat sa mga Hudiyo kaniya as long as nga maluwas niya ang babaeng Samaritanhon. Now let's go to the Roman army officer. Ang Roman army officer na record sa Matthew 8:5-13 o Luke 7:1-10. Ang Roman army, ang centurion, mga kaigsoonan, doon na siya 100 kasundalo. Equivalent tingali na sa ito ang kapitan karon kung wako masayo. Ang Roman government, mga kaigsoonan, labi na sa kasundaluhan, very strict. Kalaban nila ang mga Hudiyo. Kalaban po sila sa mga Hudiyo. Gawas nga hintel sila, pamati sa mga Hudiyo, nang api sila sa mga Hudiyo. So, kalaban gid kayo sila sa mga Hudiyo. Pero kining usa ka centurion, imo masabtan nga suod siya sa mga Hudiyo, mga kaigsoonan. Gani, sumala sa record, mga kaigsoonan, nang hangyo siya sa mga elders of the Jews. Luke 7:3, nang hangyo siya sa mga elders of the Jews, pagkabati niya about Christ, ang iyahang suod niyang ulipon nagkasakit, gusto niyang tambalan ni Kristo, wa siya mo direkta nga to kang Kristo, niagi siya sa mga elders, nang hangyo siya nga, please let me go to Jesus Christ, kaya magpatambal ko. Subot ipasabot, ang kining maong Roman centurion, suod siya sa mga Hudiyo. Maayo siyang relasyon sa mga Hudiyo, mga kaigsoonan. Nakaduol siya sa Council of Elders. Wala gi-record, mga kaigsoonan, kung katong nga Council of Elders, mga Jewish or mga Judaist ba to or something like, basta kay Hudiyo, mga kaigsoonan. So imong masabtan, nga despite sa balaod, nga bawal ang Hudiyo o hintil, magka-istorya, magkasuod, here comes a centurion. Walay gap nga mihangyo sa mga Hudiyo nga magkig-istorya, nga manghangyo nga siya makikita kang Kristo. So try to imagine ug iunsa nila pagbuak ang ilahang gap, mga kaigsoonan. They became friends. Political, religious, and spiritual friends they became. Nihangyo sa kang Kristo nga ang akong ulipon nagsakit, mamatay na siya. Iyos Kristo, adtuon ako kitamalan sa ayaw. Ang punto niyang ayaw, kaya nakasabot siya sa balaod sa mga Hudiyo nga dili magkigharong og mga hintil. Unyang buadto ka sa akong balay, kalabanon ka sa mga Hudiyo. So, ang imong kuman karon, pag isulti nimo karon, I believe nga ayuhon nimo nga ako ang anak or ako ang sulugon. Mga kaigsoonan, imong masabtan og imong maaninaw ug unsa kadako ang pagtuo sa usa ka centurion ngadto kang Jesus Christ. Brethren, think it through. Daghan kayong mga tao karon nga dili sakop sa atong simbahan pero nakabati na sa mensahe, nakasabot sa kamatuoran, and they have even greater faith than what we have. Mas dako pagani silang pagtuo kaysa atong nabatnan, mga kaigsoonan. Atong mapamalandong nga si Sister White sa Rizal of Ages, page 317, matod pa niya, mga kaigsoonan,
Meanwhile, the centurion was obviously a man of faith. His words to Jesus, "Speak the word only, and my servant shall be healed," were an incredible testimony to his belief in Jesus. The centurion did not wait to see whether the Jews themselves would receive the one who claimed to be their Messiah as the light which lighteth every man that cometh into the world, had shone upon him. He had, though afar off, discerned the glory of the Son of Man. Laktor nga pagkasulti. Nituo siya ni Kristo, wa na siya maghulat, wa na siya mag-agad, nga ang mga Hudiyo mudawat ni Kristo, nga personal na luwas, ayha pa siya mudawat. Iya personal nga conviction, gigamit niya, aron madawat niya si Kristo ang personal manluluwas. Abi ninyo mga pinangga ko mga kaigsoonan, ingon ana kaligon ang iyang pagtuo sa pagdawat niya kang Ginoong Hesus. Now let's go to the dealing with the demons. Duha ni ka-accounts mga kaigsoonan. Okay? Una katong sa Marcos Kapitulo 5 nga usa ka giyawaan demon possessed nga dito nagpuyo sa Gadarenes. Ang Gadarenes mga kaigsoonan usa ka area kana nga dominated sa mga Grisyanhon. So, in other words, hintel kana siya. Gi-attach siya sa Hudiya mga kaigsoonan. Kining tawhana ni matud pa sa record adlaw gabi na sementeryo nagpuyo. Gipagawas ni Kristo mga kaigsoonan ang yawa gikan kaniya pinaagi sa pagtuo sa giyawaan. Nang hangyo ang yawa nga ayaw may ipabalik kay Ladman, dito lang may padung sa mga baboy. So kantong pigiri, proof to siya nga katong lugara iya to sa mga hintil. Dili to iya sa mga Hudiyo. Pero Jesus Christ was there in Gadarenes. Sa Gadara. Dito siya sa Gadara. O ang mga baboy, hindi baguros nga to sa tubig, human gipuy ang mga yawa na namatay ang baboy. Nasuko ang mga tao nga namatay lang ni Gus yung baboy, ipapahawa sila si Kristo. Pero giingnan niya ang maong buang katong giyawaan. Pabilin ka rin hi, ikaw ang muwali sa imong mga parinti ni lugara, si Batlas Jesus Christ. So imo makitaan mga kaigsoonan, ni take o risk Jesus Christ para lang mawali ang may balita ngadto sa Gadarenes. Sa laing bahin, imo maskitaan mga kaigsoonan, nga doon na po'y usa ka bata, anak sa usa ka inahan, nga taga Tyre and Sidon sa Mateo 15. Babasa ninyo mga kaigsoonan, usa ka bata nga nagsakit, usa ka demon possessed, sumala pa siyang mama. Ang iyang mama o sa kakanaanite, another region mga kaigsoonan, nga kansang mga kaliwat, dili mga Israelites. Although ilang yuta mga kaigsoonan, giinherit sa mga katawhan sa Israel, but the Canaanites were not Israelites. Pero, si Kristo mga kaigsoonan sumala sa record, iyang giagi o pasumbingay, sa din naghangyo ang iyang inahan nga tambalan iyang anak na giyawaan. Ingon si Kristo, dili maayo nga ang pagkaon sa mga kabataan, kuhaon niya ipakaon sa mga iro. Sakit ito mga kaigsoonan, murag insulto to sa part sa inahan. Pero ang inahan, ang iyang pagpaubos, ang iyang pagpailob, ang iyang pagtuo, ang iyang perseverance na sulayan, niadtong panahuna mga kaigsoonan. Siya mismo mga kaigsoonan ang maong babay nga gisulayan ni Kristo na testingan ang iyang pagtuo niadtong tungora mga higalag kaigsoonan. Og tungod niya na nitubag ang maong babay magtutudlo bisan pa ang mga iro malipay nga mukaon sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa silang agalo. Tungod niya ito mga kaigsoonan, dako kayo ang pagtuo sa babae nga nakitaan ni Kristo diha kaniya. O gani ni adtong panahuna, atubangan siyang mga apostolis, gideclare ni Kristo nga kadtong bayhana, anak ni Abraham, kaliwat ni Abraham, manununod sa saad para kang Abraham. You see that? Masabtan ni mo mga kaigsoonan.
nga si Kristo, mga kaigsoonan, iyang gipasabot nga even the Gentiles, as soon as they believe, they can be called children of Abraham. Descendants of Abraham. Abi ninyo mga pinanggan ako, mga kaigsoonan, sumalap pa ni Sister White sa The Star of Ages, page 401. The Savior is satisfied. He has tested her faith in Him. By His dealings with her, He has shown that she who has been regarded as an outcast from Israel is no longer an alien, but a child of God's household. As a child, it is her privilege to share in the Father's gifts. Christ now grants her request and finishes the lessons to the disciples. Ellen G. White, The Star of Ages, page 401. Abi ninyo mga pinangga ko, mga kaigsoonan, the work of the gospel is not only confined to the nation of Israelites. It is, oh yes, although we believe that God has organized the lost Israel back to Him, has organized the core group to become His representatives in the preaching of the gospel. But it does not mean that salvation was only exclusive for the Israel or for the Jews. It was for the entire nations. Now let's go to Luke 17, 11 to 19. Napulo ka mga sanlahon. The Bible said, gitambalan sila ni Kristo, pero dili direkta ang pagtambal, mga kaigsoonan. Dili diha nga naayo dayon sila. Giingnan pa sila ni Kristo ngayon, go to the priest, adto mo dito sa pare, o dito mo magpa-check up kung naayo na ba mo or wala. Kaya sa Leviticus 14, versikulo 2, ang pari, mga kaigsoonan, doon ay usa ka special job, siya ang mo-declare kung maayo na ba ang sanlahon or dili. In other words, imo masabtan na ang pari was also a public health worker during the time. So ang ilang pag-adto dito sa pari, mga kaigsoonan, was their act of faith. The record says, ang katong isa ka buok hintel mao ang nibalik o nagpasalamat kang Kristo. Wala mag-mention nga katong siyam mga Hudiyo. Pero in between the lines, masabtan nimo nga isa lang ang hintil sa napulo, maulang ang nibalik o nagpasalamat kang Ginoong Hesus. So imo masabtan, mga pinangga ko, mga kaigsoonan, nga si Ginoong Hesus nag-emphasize siya, nagpasabot siya nga doon na siya pagtagad sa mga hintil. Doon na siya pagbati sa mga hintil, mga kaigsoonan. And I would like to tell you, sa diha nga ang isara ang nibalik, hintil pa yun ang nibalik, gipasabot, mga kaigsoonan, nga there are many more good Christians out from the non-Christian lands. Doon na pa'y mga mas nindot pang Kristohanon gikan sa mga lugar nga dili Kristohanon, mga kaigsoonan. Think it through. Kita hinoong ni atas kamatuoran, base ba niya nagmaabsanta sa mga wakpas kamatuoran kaya nagtuo na sila kan Jesus Christ. Tinood, mga pinangga ko, mga kaigsoonan, ang mga Hudiyo has no business with the Samaritans. Ang ilang mga ang balatian nga nag-ulang kanila mga higala mga prejudice. Pero kanang prejudice, mga kaigsoonan, gibuak na ni Kristo sa iyang kapanahonan. Nga matod pa, kini nga barriers, mga kaigsoonan, this is a common misfortune and tragedy. And according to what Albert Schweitzer giterminuhan niya kini og fellowship of suffering had broken down an ethnic divide. Their common need for cleansing, healing, and saving had brought them collectively to Jesus. Kadtong balatian sa napulo ka mga sanlahon, Hudiyo og mga hintil man to sila, mga kaigsoonan, gipakita sa Ginoo nga ang ilang rasa wala maghimo kanilang mas arang-arang pa kay sa uban nga rasa. Pinaagis ilang balatian, mga kaigsoonan, nabuak ilang barrier.
silang napulo nga pareho na Hintil ug Hudiyo na parehong nanginahanglan sa kaayuhan nga ilang makuha gikan kan Jesus Christ. Mahigala dako kay na nga pagpamalandong nga atong mahinuktukan. But only one showed the faith back to Jesus Christ. Ang ilang paglakaw usbon ko paingon sa pari aron magpakisusi kung limpyo na ba sila according to the words of Jesus Christ was their act of faith. Pero ang pagbalik sa isa kahintil nga naayo na nga nagpasalamat ni Kristo, ang iyang pagpasalamat was the product of his faith. Produkto sa iyahang pagtuo. Sa katapusan, mga kaigsoonan, sa Juan 12:20-23, sa NIV, New International Version na kanayon, "Now there were some Greeks among those who went up to worship at the festival. They came to Philip, who was from Bethsaida in Galilee, with a request. 'Sir,' they said, 'we would like to see Jesus.' Philip went to tell Andrew. Andrew and Philip in turn told Jesus. Jesus replied, 'The hour has come for the Son of Man to be glorified.'" Mga kaigsoonan, pista to ha sa Jerusalem. Pero mga hintil ang nangadto, mga kaigsoon, mga Griko. Nangadto sila dito. Ang ilang gipangita, si Felipe. Nga naman, although Hudiyos Felipe, mga kaigsoonan, pero kang iyang pangalan, taga Galilea, hintil nga pangalan, mga kaigsoonan, Griko nga pangalan. So ilang pamati, medyo murag, kampante sila muduol ni Felipe niadtong panahona. Usahay magod, mga kaigsoonan, anong lisod ang mga mag-uuma nga makig-istoryas atoa, kaya nga itong dagway, bisag mag-uuma itong istoryahon, layo ragyo kayo sa mga mag-uuma. Sobra rata kayo nga nakapalahi sa itong hitsura, sa itong attire, o di tamasabtan sa mga mag-uuma. But di pasabot ba ang atong pagpaubos nga mumingol ta sa mga hintil para mas dali silang makaduol sa tuwa ang hiwas Felipe. Si Felipe, mga kaigsoonan, mo'y ni duol nga to kan Jesus Christ. Kauban kang Andrew. So imo masabtan, mga kaigsoonan, kadto programa sa mga Hudiyo, pero nituo ang mga hintil nangadto dito kay nangita kan Jesus Christ. So imo masabtan, mga kaigsoonan, nga kining mga Griko were probably converted to the doctrine of the Jews. Kaya nangadto man sila sa festival. Og nangadto sila dito, mga kaigsoonan, og mas na-convert pa yun sila kang Jesus Christ. So imo makit-an din hikaron. The Greeks sa panahon ni Jesus Christ, mga kaigsoonan, sa wapagilansang si Kristo sa krus, wala na sila magduha-duha nga kadtong mi kadtong ilansangay sa krus was Jesus Christ the Messiah. Nagtuo na sila. Sa diha nga madunggan nila nga si Kristo magwalis sa iyang mga sufferings, sa iyang death, o sa iyang pagkabanhaw, nasabtan na nila mga pinanggako, mga kaigsoonan. Ilan ang nasabtan kadtong mga butanga o ilan ang nahibaluan? Abi ninyo, unsa man ng mga butang ang atong dili masabtan about Jesus Christ, ang sumpay niya na, ang sulbad niya na, mga kaigsoonan, we need to come unto Him. Sama ining mga Griko nga miduol o nakikita kang Jesus Christ. Naipunto rin niya, mga kaigsoonan, nga ang purpose ni Kristo ng kalibutan na para sa tanang kanasoran. Sahi siyang gipromise kang Abraham nga pinaagi kang Abraham panalanginan ang tanang tao sa tibuok kalibutan. Gipasabot ni Kristo nga siya nagpakamatay para mag-gain niya ang kalag sa mga katawan. Gipasabot po ni Kristo nga kung gusto mong mawagtangan siyang kinabuhi, batunin ninyo kana karon. Pero kung gusto mong makaangkon og kinabuhi, anda mong mawagtangan sa inyong kinabuhi karon.
sa dugang na itong pagpamalandong mga kaigsoonan. Matod pa sa Mateo 8:11-12. Matod pa ni Kristo, I say to you that many will come from the east and the west and will take their places at the feast with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven, but the subjects of the kingdom will be thrown outside into the darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. Ang pasidaan ni Kristo coming from the east and the west. Sa to pa, Gentiles, tanan tibok kalibutan mga kaigsoonan sa iyang pagbalik, daghan ang maluwas. Mulingkod sila tambong sa pista ni kauban ni Abraham. O kadtong mga tawhana, mo kadtong mga linuwas. Doon ay pasidaan si Jesus, si Ellen White, o ang atong author mga kaigsoonan. Matod pa niya, paminawan ninyo ha, bisan patuod, matod pa sa itong author, bisan patuod kini nga mga pulong, ginasulti sa usa ka piho kaayo nga context, nga nag-reference kini siya sa particular nga mga tao, dapat dili yun nato kalimtan ang prinsipyo. Bisag giklaro pa, nga para ni si Leo, para ni sa mga hintel, dapat dili nato kalimtan ang prinsipyo. Unsa may prinsipyo mga kaigsoonan? Those who have been given great privileges, great advantages in terms of spiritual theological truths need to be careful. Matod pa, kinsa tong gitagaan o mga pribilehiyo, mga dagkong kahigayunan sa termino sa espirituhanon o teologikanhong kamatuoran, gikinahanglang mag-amping sila. Damor ang tato sa Israelites, mga Hudyo, damor sila nag-amping kaysa sa ila gibilin ang kaalam o ang kamatuoran. Pero nag-careless sila, mga kaigsoonan. Ang atong author sa itong lesson, dili musugot, nga mga matay ta sa kadanghag o sa pagkawalay pagpakabana sa atong kapanahon karon. We need to become careful of the truth that He has in, that God has entrusted to us. Next, it is easy to become complacent about the truths that we have been given, truth that in some cases, no one else is preaching and teaching. Matod pa niya, sayon ra kayong mga himong complacent, way pakialam sa mga mensahe nga atong ginahatag, labi na gyud kung kana nga mensahe tagsa rin nagwali ana. But pasabot, may kita muwali ba? Pero kasalig man ta nga, wala yung nagwali na kita ra, pero complacent kita, complacent for bag passive type ba? Way pakialam sa tuwang giwali o kinabuyan bag dili. First principle, matod pa. First, we need to make sure that we keep ourselves grounded in these truths. Kinahanglan, una sa tanan, tugutan na itong atong kaugalingon nga makagamot siya niining kang kamatuoran. Ikaduha, we need to be willing to teach those, these words to those who don't know them. Human na ito ang itong sarili, maligon niining kamatuoran, kinanglan ato po ning iwali ngadto sa mga taong wa pa kahibalo may tungod niini nga kamatuoran. Ikita ko ang Ginoo sa langit, sa manulonda walunong ang paglayi, ang kordero maulto mong sauri. Siya ang himaya sa langit. Si Jesus halal na ang
Lord mag-awit. Dalan sa langit kung sa'y nga bulawan ang kasilaw di panatumasaktan. Luwan na tumahiran, walang ay kasadukan. Ang kura sa kordero, awiton ko. Siyang himaya sa langit, si Jesus halad ko himpit. Si Jesus ang himaya sa langit, kanimo kami gayon mag-awit. Ang panahon ang hulaton, unya matuman ang atong ihandong. Ato lang amang kon, puloy ang matahon, kalsipay sa kinabon. Igagayon siya ang himaya sa langit, si Jesus halad na himpit. Si Jesus ang himaya sa langit, kanimo kami gayon mag-awit. Kanimo kami gayon mag-awit. Amahan namo nga ikaw sa mga langit, daghang salamat Ginoo sa panalangin, sa pagpahinumdo, pagpahibalo mo ka namo. Ginoong Dios, bendisyon ni ang mga pulong nga nalitok nga mahimong kadasigon sa tanan nga namino. Panalangin ni intawon ang tanan nagatan-aw ni nga programa, naga monitor ni nga program, imong bendisyonan silang tanan. Kauban sa mga sponsors, mga donors og sa tanang mga nagbalatian, ikaw mag-aayo kanila karon. Panalangin ni usab ang tanang mga kawanin ini nga LCMBN, ang tanang nagdubalan ini nga ministries, mga nagpaluyon ini nga ministries. Ang tanan ng mga nagdumala sa organized work, imong panalanginan, usaha kami ni Mudia, nga magamit mo kaming tanan sa hiniusang kusog sa pagwalis ng balita sa tibuok naong sayuta. Pasailwa lamang kami sa mga kapakyasan o Diyos. Kining tanan ang magitugyan kanimo gilauman ng madawat, pinagi sa ngalan ni Jesu Kristo nga among maluluwas. Amen.